Armen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang iyong kasing-kasing na nagtago nilang dughan ng maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag-imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Armen Production Center. What's the style? Ako si Marie, ginaingon, ikaw man gidontang akong gusto, apan hinay man kaglihok, imo ra akong kibaliwa. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Kaseksi na sad god nimo. Asa naman sang going, ha? Ay asa pa ma, mag-date sa mi sa kong uyab. Ingong ka kay mo nang kibuwagan. Nganong mag-date nan mo? Wa pa man gyud mamisita na ko ang lalaki nga maogi akong gihigog mama. Kana bang maogi akong gusto. Motong ako na lang gibalikan si Mayong. Ay, ako pa'y ikaw, no? Magpakasal na lang mo ni Mayong. Kay nahilabtan ka naman yun niya. Alanganin palagi kay iyaha, ma. Nangita pagid ko og labaw pa sa iyaha. Kada pang makasinggit ko sa tumang kasakit ba? Hilom diha, oy. Maggamay o madako, maura ng lamia. Pagkauwaw ka lang da. Hain ka man in taon, maliwat in taon, Inday Marie. Kung gusto ka gyud og dako, no? Hala, sige, liadaan ang sunod nimong mauyab, ha? Una ka magpahilabot kay, sus no, ako biyay pangilugan anang imong kinaiya, oy. Diin man in taon ka maliwat in taong uwagan na, oy. Daghan na biya ni mo istorya nga bati diya ma, oy. Way tao nga dili uwagan, oy. Mamili jud kog laki, syempre ka nang gusto na ako aron di ko magmahay sa umaabot mo. Salamat kay De Maria. Misugot pagyur kang magsi tasod sa hotel. Happy iko. Ikaw di happy ka? Happy ka sa itong ibuhat, ha? Wa. Mabitaw nga gusto na ko makigbuwag nimo kay wa ko malipay ng imo. Inukam sa kastudlo ng kuganira. Dila. Ngunsto ko eh. Porte, mo hiwi taon ni mo lubot. Giunga di kag mayo. Gilok man. Pero ang gusto na ko na makatilaw kog sakit. Sumol na kayo na pagilok, oy. Sa ato pa De Maris. Ganahan kag dagko kayo, ha? Huwag hindi kayo plano nga pakasal na ko aning oy! Pakasal ko taon. Sige, balik ka ng pangutanaha. Ibuwagan mga itika kay di na ko na mo. Pero unsaon mamugos man ka nga mag-date gihapon ta, sugot na lang sad ko. May na lang doon mo pagilok sa ako. Kaysa wa, gyud. Mau ba? Sige. Last lang na yung, last gining atong pag-date mo. Kuyog ta, last na ni, ha? Buwag na kita, ha?
Lasa na yung pag-turjak ng duha, ha? Salamat. Kay mo sa nagipaabot na ko nga di na jud ko mo dool sa dimo. Ako mga na-drop lang di ka dahil sa inyong bahay doon, ha? O mag-ampol ko mo kita kag lalaki, nga. Mawagi gusto no. Pedro, ay, dako na ito ka, Pedro. Dili ko lang Pedro. May nakita na ko si Jonas among silingan. Ah. Pero wa pa ko niya makita gyud. Pero no, buhaton gyud ako ang tanan. Dili pwede nga dili ko niya makita. Buhaton ako ang tanan nga makauyab ko niya. Hala kaloy, putang mayong, uy. Klaro ba yagyot kay day nga nahigugma siya ni mo, day? Ay maula kiday, naluoy man ko niya. Pero bisag unsaon, di jud ko matagbaw sa iya ha. Ay gamay ka ayo. Amalasa sang mayong, uy. Pero ako, day, pagkaswerte na malang yun ako sa kumbana, uy. Kaysa kumbana, no. Grabe, kit katako, ang kataas iya ha, day. Kanang iya ha nam kung anaon ko, day. Sustay, muragit ko. Na, muragit mo sangko sa kong atay, day, uy. Hala isuya, agod na ko nimo kun mauna. Nya day mo ginahinungdan nga ganahan ko ni Jonas day. Kada ba ang mansilingan ba nga anak ni Baldo? Kita man ko niya nga nangihi sa kilid sa ilang bay. Kay ang bintana sa kong kwarto at bang man kay sa kilid sa ilang bay. Nakabati sa bitaw kog mga tabi-tabi ngayon, anak, day. Nga, tako ko na ng ka-Jonas. Ay ula kiday. Og siya mismo nakakita siya nga nagtanaw ko niya nga nagpuputs iya ha. Lo, lano. Buutan na ba ko na nas Jonas, tay? O nindot po na trabaho. Kung siya ang imong mapana, surti kay ka. Ang iyang papa ako ng amiguhon day. Akong ingnon nga ibugos iyang anak. La, piyado manas na Baldo, day. Siya na lang kayo ba, day? Wala di sa taong ko lang idaran day uy. Si Jonas akong gusto uy. Si Jonas day milay. Nakagusto ka sa akong anak nga si Jonas? Oo, Nay Baldo. Pero di man tingali siya ganahan ako. Kay ako naman na siyang gipakita. Ako nang gipakita niya ba nga nakagusto ko niya. Pero mura naman siya gwa. Na, talawan ka na siya munguyab, Inday. Pero nisulti ba na siya nako nga nakagusto siya dyan nimo? Mao pa, Nay Baldo? Ingna siya, Nay B nga. Pamisitaa siya. Kay ako gidayon siyang sugtun. Nay, naminaw ka na ako, Nay. Nga nitutok di ka na akong maayon, Nay. Tuan, manggoday. Nakagusto masag ko ni mo, Day Marie. Ha? Ako nalay uyaba, Day B. Kay biyudo naman ko. No? Sugta ko kay pakaslan da inti ka. Nay Baldo. Ay, bisan idaran ako, Day. Pero, mubarog pa ning akong tuhod, oy. Sige na, Day Marie. Kita nalay uyabi. I love you, Day Marie. Di lang ko nimo, Nay. Hayaw lang yun. Ay. Si Jonas kay imong anak ang akong nagustuhan. Si Jonas, Nay Baldo. Sure ka pa? Misulti si Marini mo, anak. Oo, lagi, Jonas. Nahibaw ko nga nakagusto ka ni Marie. Talawan lang yung kang manguyab. Digahe na siya, aron makauyab ka na. Ibog bitaw kay ko ng Marie pa. Ibog kay ko pa, pero, mawawawan ko pa. Mawawaw ko kay... mawawaw di ko manguyab niya pa. Ayaw ka uwaw, bida. Kung ako'y sugto na ng babayhana, siya yun ang ipuli ko sa namatay mong inahan. Lami arabay Marie, Lami kita. Hugot pa kay angay. Hugot kayo pa. Sus, mura yung taga-talamban. Asa to? Basta kay Mora. Basta Oh. kay Mora. Sus, bisan nun saon pa, Baldo. Mauwag yun ko nga. Manguyab ni Maria. Mauwag yun ko pa. Labi na nga. Di kita gayon nga.
Kaya bang, nakakita siya pang nangihi ko. Sus, kitaan ko niya pa, eh. Ya. Samot ang kauaw niya, eh. Mao, di ay nga nakagusto siya nimo. Kay, Nakakita rin siya sa muha. Samot na tingali nga ako ang iyang makita nga mangihi. Bida, di ka siya magmahay kung ako'y iyang matilawan. Unsa? Naghilak si Jonas kay dili gid siya kamao nga musulti nga nahigugma siya nako. Oo, dayoy. Mao nga mohangyo ko ni mo, bi. Aduan na lang siya sa amo, bi. Basin kun naa ka na sa iyang kiliran, makasulti na siya sa iyang gibati nga gugma diha nimo. Oh, sige. Love man ako siya. Busatan na na. Adto na to si Jonas. Bahalag babae ko. Manguyab ko niya. Oh, tana, day Marie. Oh, waman lagi din eh. Wala lagi din sa kwarto nga imong gidad anak ko si Jonas. Asa di ay siya? Kuan, ang tinuuday. Uwa din ni si Jonas. Tuwa sa ingyaan sa pikas lungsod. Hello? Oh, Noy, ayaw pagkakos. Ayaw ko agkip pa. Ay, pagsinggit. Hindi ka gusto nga mahimo ko ni mo. Noy. Pagkahimo ko ni mo dautan sa imong kinabuhi. Noy, Noy ba? Hello? Sa ka, Noy. Nagubo lagi ka, Noy. Nakadako. Kataas. Katuskig sa imo. Noy Baldo. Talis ka, Triday. Ha? Alita mo pahimutang. Katli. Ayun, Marie. Katukot pa ning imo. Noy Baldo. Noy Baldo, ang imong anak ang ako gusto dili ikaw. Noy Baldo. Ayaw pag-iskot sa akong anak, day. Kay talawan tong manguyab. Paggunita ko no ko, ali ko no. Wow, kay. Idara naman untuk kapirtuskik magkaining imo. Muram ni putaw kagay. Noy. Murag dili na nilugos, day. Kay ikaw na may ni manihon daha. Di na gidilugos kay ganahan ko aning imo. Ani ba? Alipi, ako na ni kuwan si mo, ha? Sige. Hinaya lang, Noy, ha? Hinaya lang, ha? sa pagkalit. Agay. Kasakit, pero lamay, agay. Nagatilaw na jugong sakit. Agay. Kalame. Sakit, kalame. Agay. Nahilabdan jud ko sa makadaghan ni Noy Baldo atong higayuna ang amahan sa lalaki nga monte akong nagustuhan. Pagkasayod ni Jonas kan may nahitabo na mo sa iyang amahan, iyang gitulisok ug gikasab-an pag-ayo ang iyang papa. Apa nahilabdan naman kong Noy Baldo, siya dali akong gipakaslan. Bago kasama ang kaagi ni Marie, dinining tulmanon. What's the style? Siya nalaya kong gipakaslan is style. Kini mausog ilaron gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Production Center.